everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang double winning ana sa kampo, of course, tabungan sa mga senior officers o niya na dinhi ang lami kayo kung mahinayon lang musiga gyud ang inyong mga mata kay manganhi ang presidente uban sa first lady. Oh, luurang kasala. Luod kayo kay ngilngig ba? One hisab ang Minister of Defense, ang Chief of Staff, o guban pa. Usbon ko solo nako akong gasto. Pa Felix, Oh, Yes, son. unsay mo igasulti? Well, daghan kang kwarta. As you said, you got a lot of money. So, kinahanglan lang kay taga-lakinan man sab ka. So, mauna, mahita mo. Ikaduha nga rason, why I'm here, aside nga, this is the wedding of my one and only daughter. Gusto na kayo kong mukaon ng Filipino foods. Gimingaw ko, I tell you, gimingaw kayo ko. Well, okay. tayo ni Felix. Dennis, may isulti ka pa ba? Yes na pa. Human sa imong retirement sa Virginia, gikinahanglan ka na mo ni Jolie para sa senior medical consultant sa giplanuhan akong negosyo. Very good, very good. Dong, may sulti ka dong? Ha? May sulti ka ba? Agad lang ko ni mo dong. Imo maning antog ka. Hi Vic, hinumon kayo niya asawa sa kong amigo. Yun na, kasi iwa pa makaila sa asawa sa suod kayo ng kong amigo. Mao na si Vicky, guwapa kayo sa? Wara-wara. Doy, mauwa ko ning... Alright. Dong, may mo adto sa inyo aron sukdan mo si Vicky sa inyong bistik. Og madayon, ipapasughi kay pronto ang mga papilis sa inyong duha ni Vicky. Dong, okay? Salamat kayo dong. Alright, magbubuha ko na ta. Kapoy mi sa biyahe. Dong, prangkay lang ko paliho. Unsa man na dong? Nalipay ka ba sa kondisyon? Wala ko'y lai kasulti dong. Dili tupungan ang kamayong higala. Madugta na lang ko, makadaghan, pero di na ko makakita higalan parehas nimo. Treasure ka na nako din sa kundugan dong. Tungod kay gusto gid na kong malipay ka dong. Gusto na kong dili ka magmahay. Ug wa kay kamahay ning ubos mo kaing higala. Ubos ba, oy? Ako mo'y ubos kayo ni mo dong. Okay. Wayo nung sakong ang akong pagpasalamat ni mo dong. Samtang buhay pa ko. Manigid ha. Unsa man wa mo mo'y tingog-tingog nga nagtan-aw na mo ni Dong Erning. Naunsa mo ha? Wa lang. Nagpantay lang ming duha kung maligas ang inyong istorya. Kaya kung maglalis na sa buong duha, tagsaan mo na magdukol ni Vicky. Vicky? Salamat kay Jula. Major, salamat ka. Oh, no. May pasalamat, Vic. Pila na lang kaadlaw sakop ka na sa pamilya. Bye, Vic. Bye, Julie. Bye. Bye. Bye! Tanas jeep. Nagkuha sila sumamag sa papa. Nga no, Vicky? Mauwa ko nila ni Papa o Mama nimo. Vicky? Mao ni atong bay. Ayo ka wow. Isipa nga sakop na kaning maong bay. Naibaw kong gikapoy ka sa biyahe mao nga ugma na lang ta magistorya. Salamat. May usa ka kwarto sa bisita ning ato mohigda si Vicky. Ato ming duha sa akong kwarto, ma. Nagbinuang ka Ernesto. Wagid, ma. Si Vicky may pasulti, ha? Ayaw mo kabalaka. Gitahot ko ni Ernesto. Misalit ko niya nga. Duha ka gabi iming nag-upan. Misaad siya og mituo ko nga. Humana sa amang kasal. Papahawayan na ng mga bata, Kunsing. Sige na mo, Ning, Vicky. Salamat.
Okay. Diya kaskama. Ako diri sa sawb. Military sa dang imong papa ning. Oh. Kapitan sa army. Ari tay rabol na. Tog na. Tinuotong giingon ni Dennis nga maani si Marcos o First Lady sa kasalan tong upat. Abi nimo pinangga kay presidente ang mga military, Vicky. Mao man usa sa mga hiyas presidente nga labi na aning kasal-kasal sa mga military. Dili gina si mo badibad. Mao nang grabe kay lealtad ang mga military sa presidente. Puhunan masab na. Usa sila sa mulod? I mean, usa sila sa sponsors? Sila'y principal sponsors. Sa ato pa. Moamin di ay ko aning Marcos ag sa First Lady. Magmama ug magpapa di ay ko nila. Ang. Nga no, Vic? May ginuho na ka? Kuan ning Unsa man na, Vicky? dili na ko mahikling. Dili gud na ko matago ug labaw nang dili na ko maluom kining akong pangutana. Lahi nang akong kalibutan karon ning kung itandi kini sa akong kalibutan kaniadto. Unsa may put mong ipasabot? Kaniadto mga katawan ang Unsa labot sa katawan sa kaniadto sa imong kalibutan? mao'y akong ikasulti-sulti. Mao'y akong kasambungan. Daghang mga pangutana bitaw ang moabot lang sa akong huna-huna. Silang katawan. Sa lakto pagkasulti, silang katawan ang akong mapangutana. Ug usahay kung ako rang usa, ako na sang kaugalingon ang akong mapangutana. Ngano ug unsa ni? Ngano ug unsa kato? Ngano ug unsa ang kahimtang? Ngano ug unsa kining mga hitabo o katong mga hitabo? Nahibaw kung usa ra gyud ka pangutana mo imong ginutukan, Vicky. Sorry. Ayan na, sorry kay sa complete reasoning, mas makaayo ba na natong duha, especially murag kilat sa iyang kakalit kining ato karong relasyon. Ning, Magkaayo ni natong duha, di ba? Sa logic gihapon pagkasulti, bisan sa anam-anam, suhituon na to ang akong pagkaako ug ang imong pagkaikaw. Kung unsa ka gyud sa imong pagkatao. kuan lang kini. Nagkasulti na kitang duha. Kung saan hitabo nimo kaniadto pero sa ako nang gikaingon diha nimo. Sa ako nang gikasulti wa ko'y labot sa imong kaniadto, Vicky. Ang akong panag-iyahon diha nimo maorig cute ang imong karon ug ang imong umuabot tungod kay imo kining pagkatao. Imo kining pagkaikaw. Kung unsa gyud imong pagkatao. Nag-expect ko magpaabot ko. Naglaom gyud ko nga dili mo kini itago nako. Bisan sa naman lang, Vic. Ako ko ginimibawan kung unsa ka. Mao bitaw tong akong kiingon nimo. Nga kani ato sa wa pagka sa akong kinabuhi. Sila mga katawan ug ang akong kaugalingon mismo mo ri ako ikasulti-sulti. Ug ingon man mapangutana. Ug karon nagkasabot na piya ako. Nagkasabot ako ning nga ikaw na gud mismo ang akong kasultihan ug mapangutana. Miabot ka sa akong kinabuhi mao nga ikaw na karon ang akong kaopan sa akong kalibutan. Salamat kay Vicky. Mabili mo kung makita pa nimo akong kasing-kasing. Bisayaw sa eskalipay tungod adtong bag-o na ko nabati karon kay kanimo. Sa tinud-anay lang ning, kung giapil pa nimo ka ng mga punga diyang gidawat ka, misamot ako ka-in love nimo. Malugpitan na giding mga ugat sa kong kasing-kasing ron kay tinikling nagigisayaw sa kalipay sa akong kasing-kasing. Salamat sa ning ha. Bitaw, Sa aming pangutana. dayhad kang Marcos. Tanawaw. Wa ka dayon makatingog. Maglisod kay tubag. Ayaw na kahata kung maglisod ka. Basig na kalitan ka sa maong pangutana. Inya na lang na tubag. Wa man. Wa. Kalimti ang maong pangutana. Wa ka ganahi sa kong pangutana. Tubagon lagi nako. Imong tatudan gitubag. Tungod kay nahibong manggod ko.
Ang kapapang mahibong, military ka. Gisukot na lang ka kung unsa kadako ang imong lealtad sa presidente. Natubag naman siguro nako diha nimo ang maong pangutana. Ang hain ato, May diehard bagud parehas nako nga wa mo sakay sa mga pang-abusos kagamhanan karon. Ining panahon na. Dili bagiinan ka naman ako nga dili ko parehas kadaghanan karon nga nagpahimos Marcelo. gisiguro ko lang gyud ang akong kaugalingon ning. Wa man ko malimot, ana. Imo na sa nang ipamatuod na ako. Sorry, usban ako. Manikuro lang ko. Tungod kay nabahin ang akong una-una kaganina. Diyang miingon ka nga, bisan si kinsa sa sektor sa militar, kung mahanyo sa presidente o sa first lady, nga sila mo ay principal sponsor sa usa ka kasal, dili gud kini nila paliparan aron mosamot ang lealtad sa militar ngadto sa first couple. Sorry, dili ako mo may hangyo, Vicky. Dili sa gyud ang mahimo nga mohangyo ko ang mga tawhana. Buang na gyud ko nga wa ko mailhi nila. Supak ko sa mga pang-abuso o pagpahimos. Dili lang sa mga militar, hangtod na sa mga sangang namunuan ining gobyerno ha, may mahibaw ka. Labi na gyud ang mga intimate friends sa presidente ug sa iyang asawa. Intimate friends sa first couple? Yes. Oh. Ang mga kronis. Normal na kayo ni mga wa na hinunong hitabo. Alang ani mga tawhana. Normal na kayo para nila ang mga land grabbing, ang pagpangilog sa mga dagkong kompanya gikan sa matuod nga tag-iya, ang pagpasira sa mga negosyo nga gipanag-iya sa iyang kontra sa politika, ang pagpabidanggo sa mga tao nga mo'y labing kritiko sa iyang administrasyon. Wa na sila mogamit sa ustong hustisya tungod kay gipatuyo karong hustisya sa kaugalingon nilang pagbuot, kaugalingon nilang desisyon. Suma, hain na karon tag-is da kong broadcast network sa Pilipinas. Duha kay nilang tag-iya sa duha kay higanting sibianan sa telebisyon ug radyo, wa na din sa Pilipinas. Hain naman ang mga tag-iya sa mga dagkong pamantalaan din sa Pilipinas. Kinsa na may nanag-iya niini. Ug labaw sa tanan, hain naman sila sininoy og mga kaubanan nga mo'y isog, nga musaway sa martial law, nga mo'y gihimo nilang hait nga armas aron mo ihabas na itong buot, musupak og misupak nila. Ooy, military ko! Pero military nga supak kayo sa mga hitabo nga hinundan maong pagpanaw-daog. Oo, military ko. Apan nagsubay gihapon ko sa hustong palaod ug justisya nga dili ang militar kung dili ang mga katawhan ug ang nasod mo'y angay magpahimos kay sila ngoy akong gipanumpaan nga bantayan ug alagaran. Mituon ako ni Maning. Pero wa ka kay gipili sa imong deklarasyon karon nga mao kini mga tawhana tungod kay wa ko napati karon gikan nimo nga may lain pang sektor nga imong gisgutan nga apil sa imong gipanampaan nga alagaran. Ang ako napati nimo maura ang mga Lopez, ang mga Ruses, ang mga Aquino. Usa lamang ang mga mag-uuma, ang mga mamumuo, ang mga estudyante, ang mga magtutudlo, ang mga kaparihan o kamatrihan, nga makita na lang nga wala kinabuhi nga naglutaw sa kasapaan o kasubaan, nga makita na lang patay sa kaumahan, makita ng uban kanila, apan ang kadaghanan nagpasabot na karon nga dili na gud sila makitaan pa nga kalit lang nahanaw. Mibukal lang akong dugo sa kapungot tungod sa akong nabati karon kika nimo, Vicky. Unsa may pagtan-aw mo nila? Apil sila sa akong gipanumpaan, Vicky. Hangtod gihapon karon padayon ang pagkidnap sa maong mga tao, misamot ang pagpang-salvage. Akong responsable, akong obligasyon ang tanang kinabuhi sa mga Pilipino. Apan niadto mga Pilipino nga wa magpailawom sa ideolohiyang komunismo. Militar ka, ug mas angayan kang mutubag ning pangutanahaning. Unsa man di ay ang imong pagsabot sa maong ideolohiya. Mas kagubot lang gihapon ay katampo sa mong ideolohiya. Gigamit lang gihapon ang katawhan. Gihungit nila nga sa katawhan ang baruganan sa kagubot. Malinaw di ay karon ang atong nasod ning. Kinsa may makasa karon ning atong nasod? Ang mga gamhanan bang politiko nga mo'y nabulahan ug nagpailawom ug nagpaulipon sa diktaryang pamunuan? Ug ang mga bagang panon sa mga kabus ug dinaog-daog kay wa na laing gituhuan nga ang bugtong ikasukol maura gyud ang pagakos aron dawaton sa mapulang ideolohiya. Kay bugtong gituhuan sa kinabag-an ning panahon na nga waray makahatag og kagawasan gikan sa kadina sa kaulipnan ning madaog-daogong kagamanan. Vic, kung wa pa ta magkaila og dili ka umaabot kong asawa, makaingon gyud ko nga usa ka komunista kining akong gikatubang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.